Guys, kini ito mga laki guys, umuha ni sila yung mulakaw. Ang asawa kaya hagok kaay sa katanan. Kita may tas tanan sa loob nila, kita may tanan. Pero kita yung mulakaw guys, manihor ta kato ang makalakaw na ta. Uso tayo subukan bisa ko sa kabuok nga ambit o kuan bi ambit o mga pantin ambit o mga kuan ho mga unsa din ha. Ila bisag mga sinilas bisag unsa pagitaan pa nila. Tanan na lang jud. Kita tanan magpagita. Asag ang kuan, asag ang kuan, asag ang kuan, asag ang kuan. Pero kita yung mulakaw dito mo tawag nila oy. Manihor ta kato para mo mana? Mana? Laki pati na kanang mga kuan. Asa ang shirt, asa ang t-shirt, asa ang isuot ng mga kanang patong sandal. Tanan asa. Ano? Kanigay din mahitas mga lagi mo sa mga balas. Asa pamot. Asa tong t-shirt nga kuan. Asa tong kuan. Pero kita, di ito na ito mahingungutan na nila guys. Kita sa tanan, karatsada. Ginoo. Ganyan ako na. Oh. Ipang-abugan na yan kuan. Trapuhan para to, para malamig sila ba. Trapuhan na to ang mga sapatos. So, natin. Malaglag-lagaw. Kita sa tanan, ito pa. Wala sila buhay ko ata.